lagi ride guys. Wah, mas scam guys, okay lagi ride. Okay ra. Ay, update sa itong ride. Stopover ta diri sa Barangay Talamban Sports Center sa Pitpos Talamban. So nahibuhong yan yung ride na kay ang primero ruta kay Liluan. Kanya, karon na abot na may Talamban. Scam. Ito, kuwanta ka ng change route kay siguro na ikakulian ka pa Agad sa waiter. Agad sa waiter. Ato po tanong na promoter ra ning ride. Oh, kana. Ride overview asa man taron? Tutas tuan. Padota Langgo. Langgo Bird si Paris. Kuha niya atong sponsor ng adlaw. Ang si Dongke. Oy, Dongke asa tayo mo chicks? So, samtang naghuwat mi sa ato ang mga kuyo. Decide ka mamahal lang sa daan. Kita mi. Murag scam ni Padugan. Scam the scammer ba? Shoutout ko sa Tindak Boys. So, napunta ko Bikers Community. O sa Laspag team. O Handos na. Sila rin. O salamat sa mga gigala. Nga libre. Salamat din. Panala mo. Hindi mo picture. Boss William. Boss Ganto. Ato rin kapapay. Rason. Yan kasabi kay nagpaabot sa mga kuwan, mga beginners. Huwag pa sa kape. Ang sapot sa pamedya. Tunga sila na city na. Hasta oras scam gapon. Mura mo no makita na ba? Pinikwan. Ari mi sulod. Oo. Sa sunod ako liya isaw. Imo kanang naong inigkuan ba? Kanang inig video ba? Ato ta na no, yung mura gyud naong. Ano sa ba? Ana ako. Musunod pud ako. Ana ko likay pa. Likay ko no. Ana wala unsa ni tay. Gawagi eh. Ala wala ka sana. Dito. Pare. Balag.
Patrol ya. Nasa din nato. Ilalito ta gusto niya. Dai kadaan, dai. Unong sa mi kay mamali ko no, nausap na sa ng ruta. Birds! So, namalik na. Para itong mga kuyog.
Scammy. Pura kuan lang, pura. Iya boss, mas storya na boss. Kini ang ride karon bisag na scam ni nalingaw gyapon ko. Okay, naligaw. Sige kay lugar. Shout out. Sa mga team Las Pag. Kuha na sa mga team Las Pag. Ayo mo dia sir. Boss Gar. Nag-road bike ta ka boss Gar. Ha? Mau ni akong roll lang boss, video lang boss. Boss, ganto. Kita naman tulo na pinagkitan. Kami na lang tala. Bagay nabiyaan mi. Kuan nimo kay nang gilis imong pagkit. Okay. Nakabot na diri no. Nata karon sa tabla. Puro kawasan. Yeah. So far survive gyapon ang atong coach Dungki. Kayar kayo. Boss Dungki. Kayar kayo. Kaya kayo mo. Kaya nagyapon, gyapon na to naka Ah, siyempre ada scammer. Discount. Magara, pais kayo. Purok mapulo. Shout out. Boss kare. Oh, murah gila orang bos kare. Wah. Welcome to Purok Kawasan 2. Tre. Oh, lagi. Masih ada lagi. Lahat ng mga uban. Who's really works? Oy, kuan niya. Nang kasanta ti. Shout out. Santa House. Di ba kakabulol ka? Boss Mario. Saan naman tawag ka kape ka? Ari na mo. Ron. Makasaka mga tudiri. Ano gagata dire? Kana. Hello, Kap. Kita yan yung koyog. Bod. Kay magbayad na si Alman, si Jiri. Oh, si Jiri, si Alman, magbayad na, Kap. Papa, Singapore yung bayad. After COVID. After Scooby. Tuyog na to ron ng mga gahi sa SPA pa. Gaignaw. Nata karon sa Kung saan lugar mo? Kanas tabla. Tabla konsulasyon. Doon ra kay ingnon ba konsulasyon po
Grabe mo mga to. Grabe tuk mo do. Ya ako ba niyo ba? Ako ba simple kay nadang. Napalit pa.
guys. Guys, mo ni ang promotor sa to rider na karon. Wa gid musulti kun sa ruta na to. Shout out. Mani kuan shout out ni Carlos Obriga ray. Mani ruta ni Carlos Obriga na mga nadiling dalan ba. Ay mo agi sa highway kay series. Pabukit ta kay sing dalan. Tara ato kita na. Kita na. Shout out tare lo gari ligko. I-shout out sa kuan bi Tindak Boys bi. So shout out Tindak Boys. Kung kuan kay anong sabay na ko. Sabay lang mo simple road ba. Makita mo ato mga simple road. Mahal ka bisa, naglakaw lang sa pagbilyo. Down in the top. Yeah, bus. Bentar ya, daw. Dinirik kuyaw. Bos aye. Ari lang damo ba? Tinda ka. Pre katubangan ka mo iri. Titik mo yo ha. Kuha kayo ay isa. Kuha kayo. Oh. Bas. Yes. Kuha ni Carlos Obriga. Shout out Carlos Obriga. Sakto na to. Scene lang ba? Team Paniki Bikers. Team Paniki. Subscribe to my channel, pornhub.com. Mga uning manchanitas. Nga aming sinitas. Sinitas tinawad. Sige, video niya. Kinsa sunod manog? Bos Nilo. Pas. Okay ra guys. Oh, mas kam guys. Okay ra. Okay ra.